Nikabat na og usa ka gatos ang patay sa nagpadayon nga engkwentro tali sa militar ug mga sakop sa Moro National Liberation Front sa Dakbayan sa Zamboanga. Kapin sa usa ka gatos na sab ang samaran nga mga sundalo ug pulis. Sa labing uwahi nga talaan, 14 na ang patay sa habig sa militar, samtang nikabat og 86 ang patay sa mga sakop sa MNLF. Nikabat usab og 117 ang samaran sa mga pulis ug military. Ubay-ubay na sa mga rebelde ang mi-surrender. Karong adlaw, 93 ka mga sakop sa MNLF ang mi-surrender kung nadakpan. Pagkakaron, tulo na lang kapundok sa mga rebelde sod sa syudad ang nakigbatok sa military o kapulisan. Kini sila nahimutang sa Mariki, Santa Barbara ug Santa Catalina. Gibanabanang 50 pa ka mga sibilyan ang gi-hostage o gihimong human shield sa MNLF. Samtang gilibkas na sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung kahap ang pagdili sa pagbiyahe paingon ug gikan sa Zamboanga City. Matod ni Kahap Director General William Hotchkiss III nga ilang gitugutan ang duha ka commercial flights nga makabiyahe sugod ug mga adlaw. Usa ka flight sa PAL Express ug Cebu Pacific ang makabiyahe na ugma ug duha ka flight sa baong mga airline companies ang makabiyahe karong Biyernes. Ang Deputy Captain nga si John Andros mosakay sa unang flight ug mga adlaw gikan sa NAIA paingon sa Zamboanga aron usab masuta ang sitwasyon sa dapit. Kagahapon si Hotchkiss ug Andros misakay sa usa ka private plane paingon sa Zamboanga aron sutaon kung unsa ang tinuray nga sitwasyon sa maong dapit. Din gikonsulta usab nila ang Crisis Committee sa dapit nga gipanguluhan ni DILG Secretary Maruas ug Zamboanga Mayor Isabel Climacus Salazar. Human maasister sa duha ka kapitan sa eroplano, ilang nakita nga angayan ng dunay mo biyahe og mga adlaw diin ang mga pasahero gitugutan nga makakda og one-hand carried luggage. Pugot nga gimonitor karon sa Intelligence Division sa Kapulisan ang mga pampublikong lugar dinhi sa Kabisayan aron malikay sa kasamok sama sa nahitabo didto sa Mindanao. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gabi ni atong Lunes, Setyembre 16, gitayog sa duha ka sunod-sunod nga pagpabomba ang duha ka managlahing sinihan didto sa Davao City. Bisan og way na nga angos sa tabo, ang Police Regional Office 7 nangita na og paagi nga kapugnan ang posibleng pagsud sa mga terorista dinhi sa Kabisayan, partikular na sa syudad sa Sugbo. Aron di malutsan og terorista, paligunin pa sa kapulisan ng intelligence monitoring ug pahugtan ang mga seguridad sa mga dagkong tindahan ug ubang pampublikong lugar. We'll be enhancing our security measures as well as target hardening. In fact, we continued our coordination with our stakeholders, the law security, the bank security. Alang sa kapulisan, magsilbi matod pang eleksyon sa mga Sugboanon ang nahitabo nga pagpamomba sa syudad sa Davao. An example to us, it should be a learning example to us. We should intensify our security measures. Not only intensify, we should be consistent in the conduct of inspections. Consistent, and we should not be selective in our visual inspections. Hindi lang for compliance. Sa pagkakaroon giklaro sa Intelligence Division nga wa pa sila na monitor nga bisan unsang hulga sa kalinaw dinhi sa Sugbo. Jinky Bargio, News 5. COMELEC o kapulisan mo himo og usa ka security plan alang sa umaabot nga barangay ug SK elections. Priority sa COMELEC o kapulisan ang pag-ila sa mga lugar nga ipaubos sa areas of concern. Ilista ubos sa areas of concern ang mga lugar nga adunay kaagi sa kagubot panahon sa eleksyon ug ang mga lugar nga adunay intense political rivalry. Katong mga previous areas that are identified, no, amo nang evaluate. Tanaw sa nato kung still existing pa ba ang mga possible intense political rivalry. Nabalhog sa karsel ang usa ka langyaw human nagmaoy usod sa usa ka imnanan. Dali sab nga gitabang sa mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation ang usa ka lalaking nagmaneho sa iyang motorsiklo human mawadi sa iyang panimuot. Samtang truck mi bangga sa usa ka auto. Sugin Limi, Leslie Caminado Vestil.
Pasado las 2 ka ganyang kadlawon gialarma ang usa ka langyaw nga nailhang si Christopher Wachmach lumad nga taga Pennsylvania, USA nga kasamtangan nagpuyo sa barangay Guadalupe ning syudad. Sa aligasyon sa mong langyaw, iyang gihapak ang bungbong sa mong bar nga nahimutang sa may Mango Avenue dihang iyang hibaw-an nga gibaligyaan siya og babay sa kantidad nga 1,000. Wa siya makauyo niini, hinungdan nga nasuko siya. Apan imbes nga siya mo'y mutaho ngadto sa kapulisan, siya na hinuon ang gisikop human siya nagmaoy. He did this. He did that. He did it. He did that. Hello, Philippines! Nalamba kining maong lalaki nga sa pagkutlo ning maong balita, wala pa mailhig sa otoridad. Ang maong motorista nakabangga sa laing lalaking nilabang sa pedestrian lane pasado alas 11 kagabi. Gingong padung sa bagatang bahin sa barangay Banilad habig sa dakwan sa Sugbo ang maong lalaki. Dihang kalit lang ang milabang si Patrick Gayula. Nibangga kini ngadto kang Gayula ug nalamba sa laing nagmotorsiklo, hinungdan nga nawad-an siya og panimuot. Pagkaigo niya, pagka lamba niya, diri siya na igo na ko ng driver, kay padung man ko dito. Mura kuso-kuso, makakain naman siguro na siya. Nadasmagan sa 10-wheeler truck ang usa ka itong nga Honda Civic alas 8 kagabi diha sa may South Road Properties habig sa barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay. Swerteng wa maunsa ang driver sa Honda Civic nga usa ka abogado kinsa mihangyo nga dila magpaila. Matud sa driver sa auto nga adunay gikalumba ang driver sa 10-wheeler truck nga si Leonardo Gaco. Giangko ni Gaco nga kusog ang iyang dagan apan hibulong siya kun nganong kalit nga nibabag ang auto, hinungdan nga nag full brake siya. Apan naabtan gayud ang auto ug naigo ang driver side niini. Leslie Camina de Vistillo, News 5. Pulo sa Maran ang managsuong Teresito Ligan ug ang manghud niini nga si PO1 Jermaine Ligan sakop sa Special Weapons and Tactics sa Mandaue City Police Office. Human nag-unay og pinusilay sud mismo sa ilang panimay pasado alas 3 karong hapon diha sa may sitio Santa Teresita, Upper Hagubiao sa Dakbayan sa Mandaue. Matud sa mga silingan, ilang nadunggan nga naglali si Teresito ug ang iyang asawa, hinungdang gibadlong kini sa iyang manghod nga si Jermaine. Wala magdugay nadungog na sa mga silingan ang sunod-sunod nga buto sa armas. Matud pa unang gipusil sa maguwang ang iyang manghod ug naigo sa batiis apan mibaws og pusil ang manghod. Ang magsuon pulos daling gihatod sa tambalanan sa mi responding kapulisan.